Asaman? Dito. Tara nyo dog, tinuba, tara nyo. Asa man David? Asa David? Asa David? Dari pag hinailan mo yan. Asa? Nakakadiwing, giday. Nakakadiwing. Kailan ka? Balik ka, dali. Asa mas Roberto? Na, dali. May kubra rin dong. Uy. May kubra mo, tawag ka. Asa mo na? Nung kubra? May kubra rin dong. May kubra. Nado, patuli si Munong. Aton na. Kisa kita. Kami. Batay. Usa da kondom. Ano ko? Anak dako. Aton ta nung tuy. Tara. Ito mo na kita. Normal. Roberto. Normal kami ang patay ni kubra ron. Asa mo rin ako yaw? Tara ka Roberto. Dre. Salapit ba? Salapit ba? Pangina. Dra ka Roberto. Tengo. Ayaw madakuan eh. Isdong, padaplin dong. Sige, Roberto. Lang madakuan eh, musukol gitu. Wah, anak Roberto. Be, padapton be. Sinina. Dara, sinina. Kuha ba ni? Dong, padaplin dong, mapakan. Ayo, dara. Buang ka. Akan gali ka. Iskot musukol. Hinay, dah Roberto. Daplin mo dong eh. Makamana mo ni dong. Mapakan ka Roberto, na pabay magpatambar si mo niya. Oh, di na madlanay. Ilom mo dong Oh. Ang ulo atong kanon ni. Dako ka Berto? Sige. Dako eh. Sukulo. Dali ka Berto. Wala. Gi. Wala. Asa. Daplin dong. Taro ma. Daplin. Pera. Kot. Daplin ba? Ang musukol. Ito mo noy. Kaway klaro Berto ko. Shoutout day kang Raymond ug Janit Alburo ug sa Ame Star 3. Shoutout day sa kulula ug kang tibigi nga na ilad sa kubra. Shoutout sa crush nga Jordan. Shoutout sa umama nga si Abigail Ibanez. Shoutout day ka Alo. Shoutout ka Boy. Alo. Gata na sa mong shoutout day.